Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nakitang patay si Chief Timyong sa ikipangan ni apartment. Ug nakitang sang patay si Mr. Ting sa kaukalingon ng bahay. Dong, may nahibawan ka ba? Do yan eh? Naa ka na silang listahan dong. Dili na sa payroll, pero sa listahan si ilang mga patyanon. Nanumpa na ko dong. Kutob sa mo pisipa ni mo. Patyon ka. Anak ka na ko diri dong. Diri ba sa kundugan? Ingon ka anak diri sa kundugan dong. Okay? Wa ka igubaton nga team yung Mr. Ting. Pauli na ko. Kadiyatan. Nag-isip mo rin ang wait ni mo. Huwag ang imong kilay sa kungkob. Wa ni kabot sa tinay dong. Sige. Dong! Pauli na ko. Aron mawa ang kabalakan ni Mama Konsing. Dong! Unsa man? Magkapasaylo ka na ako? Magkisaan ako dong. Tanawa ra ko ng tawanan. Wala kay kaysan ako. Ayaw ko nung naglakaw ka! Unsa man? Boss! Gusto kong mabawas ka na ako! Basta ko. Di ko musukol ni mo! Come on. Sumbaga ko! Ambinan ka mo tubig! Pagka ko! Come on! Bibibit. Hunong nga ko nito! Di lagi! Ayaw na! Gusto ko mabawas ka na ako! Hunong nga lagi nito! Ikaw ba? Usaray ko, sorry mo! Hangyo ning ako ni mo dong. Ha? Ayaw na buhata ang pagtabon sa mga sama nila ni Ting o ni Timyong. Parihog na yun. Ayaw na yun taon. Mauro na! Mauro na yung hangyo na ko ni mo. Rin ako. Hello. Sir Dennis Palihog? Unsa man, Sonia? Aw, ikaw ni, Sir Dennis. Kuan, sir, medyo naglibog ko na. Nakabalita kag yung tingali nga gipatay sila si Chief Timyong o si Mr. Ting. Unsa ba ning akong budiga nga gibutangan sa mga smuggled nga sakyanan ug ang mga sinakong mga marijuana? Delikado kay ni kung mahibaw-an dire. Ug mamilibro sab ko kay gipang raid na kuno ang ubang mga budigas mga butang ni Mr. Ting. Anugon kay ring mga butanga, sir? Sonia. Paminaw. Ipabalhin dayon ang mga sakinan ug ang mga dahon. Patay na sila si Ting ug Timyong. Anugon kaayo ri, sir? Dili na maanugon. Tungod kay ako na kanang tanan. Daan pag yun ko. Ay napagngisi. Ibalhin day na sa labing madali. Doon na nanay mga buyers. Okay, Sir Dennis. Bye. Sorry kayo, Dungganing. Niligid mahimo ang imong gihangyo kanako. Minilyon ang halin sa mga smuggled na mga sakyanan. Ilang ang mga sinakong marijuana. Sorry kayo. Ernesto! Ma, Diin ka man! Sa may nahitabo ni mo. Dali, Sod! Sarge!
Guryo, Saan hitabo ka bising mga pila ka oras, ha, my friend? may importante kay akong gilakaw. Pahingi mo sa trabaho, Guryo. Pero nga nung wa ka man manawag din ni Sabay. Ito ba, luoy kay kung taong nagtanaw mo nagkunsing, oy. Wag yung tayo tarong kinatulgan, porbida. Wa ko'y nakita ang telepono aron pahibawon mo nga dugay pa kong makapauli. Nagkakita mo si Dennis. Ernesto, nangutana ko kung nagkakita pa mo si Dennis. Nakita man. Unya, Ay, basta nakita ko. Maruwa man kay gana ba, ning ano ka? Ernesto, yun na. Nagisik lagi ng imong wait o ang imong kilay. Ngano na bay? Huka dito palihog, Guryo. Kay mukaon ko. Bidang lalama na yung gisultiro eh. Lami ka ng hunuhuna, di mo na? Timing kayo nga mukhaon sa kukusab. Kadiyos ha, kadiyos. Tawag ko, di ka. Madali rin kong kasukan, basta kaon na. Mga hikay, ano? Gas, basta Ernesto. kaon. Pati kayo. Sultihi ko sa tinuod. Unsa man yun nahitabo. Eh, wa lagi makunsing. Di na mister mga tanaga. Kaya nahibaw ka na kung sa kontrabaho. Naghinukto ka. Laom kaayo ang imong giunahuna. Sultihi ko sa Eh, tinuod. wa lagi, ma. Wa lagi. Wa lagi daw itong may tabo. Una na kong kaon, di mo? Ayaw po dugay-dugay niya. Kayo rote rin ako. Usog para maguskila mo kaon. Dali na! Ernesto, Yan, kaon sa kuma. Kaon sa kuma, kunsing. dakong problema ang gihinuktukan Ernesto. Dili lang siya masulti kung unsa kini. Ano iwan ko may baon na? Wala ko may baon may problema ng migo na. Kung mag-iningon na gani ana ang akong anak Guryo, naase sa gawas maglingkod-lingkod, murag dili pa samok. Inay mo paway na siya kay lawom na kaayo ang gabi pero naanoon sa gawas. You know na, hana na may anak. May sa white ka na, appeal mo na sa trabaho. Bago na trabaho mo, white tog. Andam, taganas mga kontra. Ang maayo na itong istoryahan nga mukao na sa kong balik ay gutom na kay Koke. Paita ni mo Guryo, oy. Ay, lang sa naglain na pasabot ako nang, oy. Hindi na mo ako ipasabot nang. Ang buot ko ipasabot, mas maayon lang tingali nga puhuwain lang ka. Ako nalang mahibaw ni Bayerning din na nakubuwagan. Hagbay raming nagkauya ba na. Usultihan niya tinga kung sakit doon. Yeah, alright. Lalam kayo dahi. Ito pa may upat ka botilya dito mag-ablip ako, ha, Ning? Unsa man? Di na ko, Guryo. Ay, ikaw kung gusto ka, ikaw nila inom. No. Di na lasag ko kayo. Mauwasag ko ni mga kiminom ato niya. Probida sa di mo. Pero ay lang lain na nga akong putanan nyo ba ni ha? Ay ako ba dugay-dugay na taon ko ipon puyo din sa inyo. Kini ako, basta ba makaingon sa kang may abusar ko ninyo ba? Abuotan ko mo na ako. Sa ahero ba, ang balang mo doong na ako, imong tirahan para maigo, para di ko abigos bala. Biliban ako di mo. Mong ay laglain na ang akong pangutanan ni mo. Sira, pangutanan na, Guryo. Unsa na? Tinuod bitaw din na kami numatong beer. Bi ako lang numato. Ha? Ikaw, bato, Guryo. Bida lang miya una hoy. Basta ha? Ako na to ha? Tugo niya, Guryo, kung mahurot to ni mo. Okay ba ini? Bida ka lang! Una taon! Yes! Nanawag ko din eh. Wa na may mitubag. Namasin lang ko kung nagmata ka pa pa. Huwag niya sa gawas. Kung gusto gina ko. Matuog na ko karong taon. Pwede o ani ko rin matuog sa inyo. Sa inyo di ay. O sa ilang Julie di ay. Hindi ko may mutan eh. Dong, dako kay kog sa nga nahimo di mo. Bisan ikaw na ipaw nga
Dako kay kung saan mo. Gusto na ako nga. Mangayog pasaylo ni mo. Ug taong sabtong. Papati akong lagi pasaylo ko ni mo. Pero kung barog na kung Pitang sa mukang tawhana, eh. bisag mabuntagan pag pangayag pasaylo ni mo. Di ko mahunong. Hantod nga mabati na ako. Ngayon mo na kong kipasaylo. Pasaylo lagi ko. Pasaylo ako ba? Sige na. Huwag pasaylo to na ka. Pasaylo ko na ako. Basig taphaw lang na. O lagi. Gipasaylo to na ka. Salamat kayo dong ha. Takanan akong utang diyan mo. Hilom na. Nagisgot yun. Ang tinungod, bilik ko maingon ani kunuwa ka pa. Misaka ang Hilom lagi. Hilom to na na. Misaka akong rangko tungod niya mo. Ya katagan ni mo maluwas sa akong kinabuhi. Alano ko matumba ta. Tatawa. Wa nang misitirang konsing. Nido tagyo ninyo bunalan ni Lah, anong? Tagalog. Diri mo. Mga animal ning mga tawhana. Sige, kaon mo maayo ha. Pagdali mo kay udto na, malit mo sa inyong kampo. Kanon ka ba dong? Di na ko busog na ko. Guryo eh. Ay, Baran ka ba kung guryo? ibunal na. Ihapos na rin sa kong plato ay. Hotdon ko na. Kutob, sa di ninyo mahurot. Hello? Ari, ihapos akong plato. Kay Bina, Bida. naong ni mo guryo. Tanaw mo naong ni mo guryo, murag bahaw. Morag ihapos yun. Hurot ka po ng bahaw. Excuse Gusto ko me. saan? Dennis! Dennis! Oh. Hoy! Si Julie! Oh. Julie! Oy. Thank you, konsing. Di pa ko'y dukot guri. Hurot ka po dukot. Balibaran. Kaldero, di ninyo ipakaon. Ay. Aligri lagi mo diha. Ya kahigda gabi eh. Oh. Dere. Tapaw! Ay nagsilo sa hana. Paghinay lang matukan ka. Gidulgan ako akong amigo. Bayar kayo na. Madiha. May ragi di ingo ko mag-andam breakfast ginaka man ay diha. Akong gihungitan si Donger ni. Bas karon nga. Balami mo na sa inyong gibati. Maglibog tani kay wala mo. Huwag ko karong lunch. Ay, kanimo. Break na mo si Erning. Kita na siya magkuyo. Ay, kanimo. Panangin ni Erning nga mag-break min duha. Sige na pa. Uno. Basta mauna. Okay, honey. O sa naman si Erning? Ay kabalaka. Okay na siya? Alright, mas okay. O sige, bye. Okay, bye. Balik ka, sir! Unsa na may dong? Unsa na Tubig. Wa ka pa ka inom tubig dong. Tita, pinangga ko ni mo dong. Di lagi gandaman ta. Wa pag kumahuman og kaon dong eh. Kaon sa ko. Tiwas ako. Hay na mga akong Nagihurot ni Goryo ay. Guryo. Ay, tako ni Guryo. Ay, Goryo. Mao na dito budong. Okay. Ang pasirang investigasyon sa nahitabo kagabi nila ni Ting ug Timyong. Gipasangil ngadto sa laing grupo sa organisasyon. Laing grupo sa sindikato. So, libre ka na. Why matrace nga mo ang agi ang nahitabo nila ni Ting ug Timyong? Okay, sige. Kalakot sa kada. Sika balag okay. Sumday ang akong isulti. Pas maayo noon nga, mao na resulta sa investigasyon, mga usbon ako dong ha. Ayaw na gyud taon. Pag-usap. Mituto ka man. Guwapa mangod ka, mao nakatutok ko. Tarong di ay. Basta mo gyud taon kung hangyo dong ha. Palihog lagi taon dong. Ay, di na lagi. Di na.
Sige, sige. Mura ka tuyo kung tuyo ni mo. Mubalik na ko sa Okay, sige. opisina. Salamat kayo. Salamat ha. Sir Dines! Ako na sila, sir. Okay kayo. Sige. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Guryo, Taon-taon akong niyas gawas. Giwatan akong kanus ang gawas, Sir Dines. may tuyo ka? Kuhan ba? Katubang girade na to nga plenum sa komunista. Oh, nga naman. Tunay manghod si kaliwanag ato. Katubang si Kalan. Buhi si Kalan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.